Bing, unsa may gamit ni mo maintenance imong tuhod, Bing? Sana naman taon kang... Ano, mungutan naman ka? Di ba? Kay kuyo may kamdula basketball, kusog yan kay kamudagan. Dagan, dili ko yung modula. Sa normal naman yung kamot, dagan para exercise man na. Exercise kay kaya lang ako sa libutan, pre. Madlok mo ka ng wakli ng bag ni mo, mura mag naisulod na. Ayaw, si Juan, kay kabal na panahon karon. Mas nagamigo ni mo, di mo angay sa ligan. Uda kas kuha. Wala ko dingon ana, kay ningon ana. Pero lain ba to? Kaya unsa may gamit ni mo nga maintenance mo si mong lawas? Wala ko siya maintenance, pasingot ra. Mo na yung maintenance nako. Sorry. Siguro, isa mo na kamitan mo nagtambal-tambal para lang. Basin. Kondisyon. Basin. Basin. Kanang lawasan na, yung ana, dapat idagandagan ng mayo na. Basig, igo ra ka sa, kuhan, isa rin ginhawa ni mo ana, bugto na. Yan sa kas kuwabing ba? Yan, MVP. MVP. Sure na, oy. Sa day? Sige, dulaan ni mo, day. Siya tong. MVP, yun, kay kuyo kay ka makalapdos siguro, pagkaon mo mga kalaban ni mo. Diskarte mo kung tubing. Sa mga tikas na tikas. Yung baba noon. Diskarte ito para makadaog. Halo, hoy, isa man na. Nagunsa man ka diya. Uy, nakunsa makadira! Saan yung problema yung duha di ay? Hindi problema. Ano nangawat makadira? Unyag nangawat ko. Sudsod ng kadiri. Huwag man kay kuandre. Trabaho man ako ni. Trabaho. Magbuot mo sa kuha. Sabi kay kuandre mo diya. Nangawat ka no? Uli na. Sa Stellan, magbuot mo. Una kong trabaho. Ikaw, unsa may trabaho ni mo? Kamuang opisina. Pisina lang trabaho? Oo. O nagbuot ba ko? Buot ng yapon. Napay cellphone nito. Gara na kauban mo. Ikaw, taon-taon man ka. Suga bingo. Isog kay Bing. Oo. Umapilan man ko. Gisultihan naman ako siya nga, nakunsa ka diya, iyahan mo ko ng bago. Ikaw, unsang po'y trabaho ni mo? Security guard. Oh, unya, nangilabot ba ko sa imong pagka-security guard? Saan ka nga kuyom kang bistiga sa mga? Bitaw. Yung usa pa po. Ganun nungok kayo makadaya sa kumbag. Anong nangawat mo ka diya? Club tanon. Bugay ka nga pagkatao. Inisulod na kadiri kulay permission na mo. Ikaw mo na yung magsuko-suko noon. Nga kami mo yung mutana ras mo kayo naabot na kagkalit dire. Kuya kayo. Mag-question pa ako sa trabaho na to. Ikaw. Usa may trabaho ni mo. Punta na pag usa kong trabaho. Kita ni mo ni. Kawatan gani no. Ano magbuot mo sa kuha nga mo man akong trabaho? Wala may nagbuot si mo ha. Normal ra na mangutana mi. Isulti pa ka nga nangawat na ka. Di mo na ka kabalo mangita. Buha nga ka. Napay cellphone reo ko ha. Pero dapat dire ako kita kluban no. Sa mo ni bata mangawat ni mo. Di kabalo mangita day. Ilang parting bangaagi ni mo eh. Wala X kachoy X. Tila ninyo ano kung tudlo ergot. Ore, nadre? Adara. Ay sabi. Kung nakaloko mo sa kuha ba? Ano inyong tutudluan nga naadra ah? Unsa nam taon mo? Sa una, pag sugod na ko aning trabaho ah. Wa jud ni advice sa kuha, way ni istorya, way ni duol. Nya karon, inaana mo mag-istorya sa kuha. Ay ko yung singsigay ha. Na. Wala ko Bing. Perti ka hambugiro nga kawatan Bing. Gipanghambog pa niya yung pagpangawat Bing. Grabe naman taong katawana ka oy. Ikaw pa noy murag nabutang na noon ni kami imong ipangasabaan dire. Ikaw sulod ra kag kalit na nangasaba ka sa mga pastila na unsa naman taon ka oy. Kabalo ba ka sa imong dangatan ni mo ana? Ha? Ako lang gimaluoy nimo. Kasi masubagan ba nung ka na mo ano nang tinubagan nimo? Sige, testingi jud ko ninyong duha. Testingi kung hilabot, diba pangdemanda ta mo. Ihato ta mo sa police station mga buhanga mo. Tanawa ra gud Bing. Kita pa iba pulis noon. Si naglisod ka asa ka mulusod dahil lusod Oy, basi may nakita pa ka ba? Ay mo paginanas. Kasi may nakita ka. Ay kung tudlo gala na. Ay kabalo ko kay mauna akong trabaho. Apis Sa naman taon mo. Iso ni agi ni mo idaso. Papapriso pa naman. Ay kung sigasingkahin ninyong duha. Dako na dito. Sunod, bantay lang sunod. Sunod pangawat na ko. Patruha pa ninyo. Ha? Dara mo ha. Mapay. Lami agi mapay kawatan mo pay magbadbad gusto ang kawatan. Kuyawan ni mga kawatan mo Bing. High class naman kayo. Grabe na wa nay kahadlok yun. Kalami gid puslutan stiyan.